Sa akong pagbiyahe, bawon nako ang akong kasubo. Kasubo nga akong nahiaguman sa dihang gipakyas mo ang mga pangandoy o panumpa nga hangtod sa kahangturan, ikaw gihapon ug ako. Sa akong pagbiyahe, kauban nako ang mga maanindot nga handurawan nga kauban ka. Nang hinaot nga unta, sa akong pagbalik, pahiyom nako ug akos ang mupukaw sa nabugnaw mong gugma. Sa akong pagbiyahe, bitbit nako ang kaisog nga atubangon ang posibilidad nga wanay ikaw ug ako. Kaisog nga mutabang ka nako nga dawaton ang mga pulong, di na ikaw ang gipangandoy ko.